Ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Mga kagahi, sos, kabalo pa lang mo. Karon sad usa sa nagproblema karon mga kagahi. Kaning supply sa atong dugo. Grabe na ginitanan ba? Kira ang Red Cross karong panahon na tungod sa kakulang sa dugo. Grabe no, shortage na sa mga oxygen. Mo lagi nitong giingon lagi nga gihanga gikapoy na ning atong mga taga City Health ug mga doktor sa ani kay isolation wala na, mga sitawa na mga tangke oxygen wala na. Tapos kanina po karon ang problema ni kanina pong supply sa dugo basi nakalimot na sa ta again tungod ning pandemya nakapokus kay ta sa pandemic. Tanabe tay mga uban na mga kuan, mga sakit. O uban pa. O di karon nagpabiling. Di kinahanglan jud gyapon ang dugo karong panahon na kay kanamang ay mga iabuno nga mga dugo labi ato mga biktima po sa COVID. Oh, tapos nalimitahan na karon mag-donate kay siyempre di man ka di man pa sa una tong gabuhaton natay mga dugong kapamilya. Na mga bloodletting kay dali raman. Karon god kay akong utol si Doc Rogin dito sa Tagum, sila na biya mismo gaadto sa mga barangay-barangay para lang gyud taon nga mangita og asa makakuag dugo. Kay grabe gyud perting nihit gyud kayo ang dugo karon. Og Siyempre, siyempre basta-basta ron nga magpatawag ka ring kuan, blood donors. Correct. Kinala, is-swab test pala sila. di- Sabi kahasol. okay, Wala ning buntaga, kagay Bern, i-introduce ang ato ang sunod nga guest nga doktora. okay, makauban na to karon si Doc Cristina Pilaes, ang Blood Center Manager sa Philippine Red Cross Misamis Oriental Chapter. Nana ba si Doc? Nawala man to. Doc? Hello, Doc. Ayan. Medyo nawala yung mong camera, Doc. Ang inyong sadok, ang inyong video, paki-on. Grabe, puros mga... Nindo tong mandig, puros mga gwapa tong guest. Teka muna, mo sang ipabalik ang camera ni Doc. Na may yung audio. Ganina pa naka-standby si Doc. Doc Cristina. Hi. Iyon! Yan. Nana daw, Doc? Ayan. Ayan. Hi, Doc! Good morning! Hi, good morning! Doc Pilaes, good morning kanimo. Sugda Good na morning! nga ang Red Cross karong panahon na nanawagan kay kulang og dugo. Dok, ang Red Cross karong panahon na. Yes, sir. Good morning, everyone. Today is World Blood Donor Day. So, of course, di-encourage na ito kay since the start ni COVID-19 na pandemya, sir, active yung blood supply. Of course, kansilado ang mga bloodletting activities and at mga partners. Makasabot ko kita kay isod ang movement, isod na magpasikat mga outsiders sa atong mga offices, sa atong Tayo sa ang Kadyo lang, ang audio, ibalik ang audio. oo. Ibalik ang audio. Na-mute ang isa, na-mute. Teka muna. Yan. Ang isa mo i-mute, Brad. Doc, today is World Blood Donors Day. Hmm. Yes, sir. Today Yan. is World Blood Donor Day, June 14. Oho. Unya, mauni ang panawagan karon sa Red Cross sa Doc Pilaes nga kulang ang dugo sa karong panahon na ang supply sa dugo sa Red Cross. Yes, Sir Art. So, since the start with aming COVID-19 na pandemya, kansilado atong mga bloodletting activities, atong mga voluntary blood donors, lisod jud ang movement. And Tama. maski man before the pandemya, medyo may kakulangan na nga sa atong supply. In a day ba, doktora, pila ba kasagara ang gina-request in a day versus sa atong supply lang yun? Let's say in a day, in a 24-hour lugar, kay open man ang atong releasing 24-hour, mga 40 to 60 siguro ka units per day ang atong gaka-dispense diri sa blood bank. Patay. Kanang different components na siya, Sir Bernie. Dok, unsaon sa pamaagi karon Dok nga makapanawagan kita og mga donors? Of course, kani atong mga voluntary blood donors, gina-encourage natin sila nga open gid kita Monday to Sunday. And even on holidays, Sir Arpa, Sir Bernie,
abre ang blood bank nato 8 a.m. to 5 p.m. Mhm. So pwede rin sila mo anhi diri kung June na nila, kung after 3 months or 12 weeks, gina-encourage nato sila to donate. Unsa man ang pamaagi Dok nga unsa iswab pa ba sila? Oh, correct. Una pa ba yung mga RT-PCR test? Oh, okay. Thank you for the question. That's really, really timely. Actually, Sir Art, Sir Bernie, wala na ito gina-require nga na sila swab test, na RT-PCR test. Kaya anyway, gina-screen na nato sila kung naaba sila mga simptomas, na pagsulod na lang, na anatay thermal, ato na silang i-temperature check. Dayon, of course, we really require na maski minimum health protocols na face mask, face shield, even diri pagsulod nila, ga-disinfect kita sa atong area. We have good okay. scheduled disinfection. So kung mag-donate ko, kung wala na may simptomas, okay naman. So wala na yung mga ingana nga test, diretso na dayon, ma'am. Yes, Sir Bernie, Sir Art. And also, for the past decades, katubitong na outbreak sa SARS-1 and SARS-2. And this is the third, no? Because COVID is also a coronavirus like the SARS. Wala man siya na matransmit ang coronavirus sa blood. Okay. Dili siya. So di siya kahadlukan, Bern. Oo. Karang pila ka donors ang kinahanglan nato karong panahon na Dok, aron nga at least man lang ma-meet nato ang inyong demand. Siguro per day, Sir Art, Sir Bernie, no? Kung makakuan kita ng mga 50 donors a day, Okay. of course, dako na kay na natabang. Kay ang isa ka blood donation could help us. We could process that into 3 different components. So, kana makalast, baka na namo kay pwede siya yung red blood cell, then naapatay plasma, o naapatay platelet. Kagay Art, sa una kagay mag-donate man gyud ko kagay Art, pero problema sa sobrang katamis kagay Art. Wala, dili pwede. Sir, sobrang na kay kakaromantic si mong asawa, sir, dili ka pwede. Mo nang gabalibaran. Yes! Sir Bernie, si wife, the donate, diba? Ay. Oo. Dok, kinsa may mga qualified nga pwede mag-donate og dugo? Tama. Of course, kaning mga 18 years old and above, and kaning wala tayong mga, kung naatay maintenance, hypertension sa diabetes, pwede ra kana sila makadonate as long as controlled ang ilang mga comorbidities, kanya atang ginatawag na comorbidities, and in good physical condition, and of course, very willing to help and offer their time and of course their blood kay procession siya, sir, and it will take time. Dok, kung saan man niron Dok nga pandemya man, yan ay mga grupo, sama nini ka ng mga mason, Ana. mga Rotary, Kuya. mga Eagles. Ana. Saan bawal man na magtapok-tapok ani ron? Kanang ang Red Cross ba ang moagto kanila o sila ba ang ngayon mo anha diya sa Red Cross? Actually, sir, naay ka ng guideline CDOH sa start pa lang yun sa pandemya na exempted ang mga bloodletting activities, samaan ng mga mobile blood donations or dili sa office namo na moanhi sila, exempted ka na because it's a life-saving. Essential siya. Inana ka-importante ang blood sa tao na we have to collect. Of course, naalang kita gina-follow na protocols. We have to follow na kanang physical distancing, face mask, face shield, and of course, naka-PPE ang atong mga staff. And limit kita, so 50 donors in a day. Unlike before, lugar na pwede kita maka-cater up to hundreds. Pero karon we have to limit it, mga 50 donors and maximum a day. Dok, pwede ba daw mo ana diya sa Red Cross nga mag-donate og dugo bisag wala pa mabakunahi? Yes, Sir Art. Pwede gid sila mo anhi. Ang ato gali is kaning nabakunahan na, pwede dili sa sila after 28 days na from the second dose, pwede mag-donate. Kaya murag Sir Art, Sir Bernie lisod, karon gid panahon na kay medyo ang mga tao that we know, mga frontliners or kanya mga volunteers, medyo nabakunahan. But anyway, after 28 days, since we have Sinovac and AstraZeneca, kana ang guidelines na after 28 days from the second dose, pwede na gid mag-donate. Dok, pwede ba daw nga kumana din magpa-injection, machusi ko, gusto ka tong gwapa nga nurse? Pwede ba daw na yung anak, Dok?
Of course, Sir Bernie. Ang mo tanan. Oy, FYI, diya sa Red Cross, pag-apply pa lang ni mga pangit na ka, silon na ka. Sir Art. Ang ilang mga, si Doktora nga Pilaes, pero pa. Mo galing. Ang mga nurses, Oh. ang mga laki, mga gwapo. Kayo ba pagsunin mga Mga dahil tayo, Sir Art. Parehas sa Adonis inyo. ni. Burag mo tingala kung sa Red Cross ginapatay ang mga pangit diri, puro mga itsuraan na. Kaya mga pag-adto ni mo rin ba? Ana, makita ni mo to mga nurse nga malaki. Oh. Pagka ang tanaw pagbalik sila, Red Cross ba ni or Adonis ni? So, kung sa may inyong mga programa karon, inyong mga aktibidades, kaliwa sa pandemya, ilabi na karong adlaw nga World Blood Donors Day. Yes, Sir Art, Sir Bernie. So, nag-invite kita. Kung pwede sila mag-anhi today, naatay freebies for those who are willing to donate and free and vacant sila. This is a life-saving act, Sir Bernie, Sir Art. So, pwede gid kita makatabang sa nanginahanglan. Talking about panginahanglan, Doc, kanang unsay pamaagi kung dunay nanginahanglan og dugo? Unsay ilang kinahanglan nga himuon padulong diha sa Red Cross aron nga matagaan sila og dugo kung dunay available ana nga klase nga dugo? Yes, Sir Art. Muanhi sila, dalon nila ang ilang blood request from the hospital or from the doctor. Then, atong tanawon kung if we have it, kung isa na blood type. And usahay most of the times kung wala kita, ato gid silang maas na magdalag ilang kaubanan para mo'y atong makuhaan sa dugo. Okay. Doc, lain pa yato katong chismis, Doc ba? Ato lang ito. Okay na si kanang chairman sa Red Cross, Senador Gordon og PhilHealth. Amigo na sila. Yes, sir. Amigo. Uy na sila. Handshake na sila. Handshake. Kay, ngayon ba itong nga, kadugay ba ng PhilHealth mo bayad sa Red Cross? Ang Red Cross, sige, libre nga mga serbisyo. Kanya kaning gobyerno, dugay mamayad sa Red Cross. So, okay na sila sa gobyerno. Okay na sila, friends na sila. Sir Art, Sir Bernie, sa ilang testing center, sa COVID testing center to nila. So sila at tugabahi sa Manila. Ang blood services, separate food shop. Pero of course, we are one Red Cross. Ayan. Okay. Okay, Doc, Pero manawagan ka okay sa na mga- sila, sir. Meron na bayagan na siya. Salamat sila nga, si Gordon lang nakalaban. Kaya kung si Doc Pilaes pa ito, katilaw din sila dyan. Hey! Thanks natin. Si Boss Visitor. Doc, panawagan ta sa katawhan, labi na sa atong gahit community, nga gasol ka nato, nga nagkinahanglan ang Red Cross og dugang nga mga supply sa dugo, labi na karon paliwala sa pandemya. By the way, una ka manawagan, Doc, how important kaning dugo karon panahon sa pandemya? Kana ba mga na ospital nga mga nagkagrabe nga mga COVID patients, ginabutangan gyapon na sila og dugo? Actually, Sir Art, Sir Bernie, pandemya man o wala, naagid always ang blood needs. Naagid kita aning mga dengue patients, mga cancer patients, atong mga leukemia patients, atong mga nakay, na mga complications, mga surgeries, trauma. So, ginaandaman, gid na nato sila, Sir Art. Oo. Let's say kung si Wala. COVID man, Oo. naalagi si COVID or wala, naagid permi ang blood needs. Okay. Right. Alright. Doc, panawagan sa katawhan, Doc. Kinahanglan nila mga dugo, labi itong mga sobra-sobrang dugo. Yes, Sir Art. We have like 5 to 6 liters of blood running through all over us, and ang atong i-donate ana is only 450 ml. Mawalan siya duha ka baso. So gamay ra gid siya compared sa atong whole blood running through our system. So if we are healthy and mo qualify kita, we encourage everyone, our donors, to donate. Kay this is a life-saving act, and also dili ta kabalo basin in the future kita mismo mag-need. So it's better na maanad kita na we help. It's our social responsibility to help those na in need of blood. So once again, thank you so much. We are open magid Monday to Sunday, even on holidays, for your voluntary blood donations. And gina-encourage nato, Sir Art, Sir Bernie, na kani atong mga voluntary blood donors because they are the safest form of our blood pool. Alright. Alright. Thank you very Maraming much. Salamat, Doc Cristina Marie Pelaez,
ang head diya sa Red Cross Cagayan de Oro Miss Or chapter. Thank you Alright. po, Doc. Thank you mo very po much. binigyan. Amping mo na. Yes. Thank you so much. Something, God bless.